Human na balita sa Balitang Bisdak ang panawagan sa pamilya sa Pinay nga nakalas sa missile attack sa Haifa, Israel. Gisubay gilayon sa Peso Lapu-Lapu ang naasoy mga kabanay aron mahinabi sila og kun unsay posibleng tabang nga mahatag sa Lapu-Lapu City Government. Kini aron ma-coordinate sa Peso Lapu-Lapu ang pamilya ngadto sa Department of Migrant Workers ug ngadto sa Department of Foreign Affairs. Kaganihang buntag na hinabi ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, ang usa sa mga ig-agaw sa biktima. Matud ni Gina Arisgado, ig-agaw sa biktima, gitabangan na sila sa Philippine Embassy dito sa Israel ug sa Abril 12 na ang tentative schedule sa pag-abot sa Patayng Lawas ni Lucille Jean Olasiman Gersovich sa airport sa Manila. Ug ilahos kini sa airport sa Osamis City diin dito magpaabot ang punerarya ug ang pamilya ug dadon nila ang Patayng Lawas ngadto sa Kulambugan, Lanao del Norte nga mauyutang natawhan ni Lucille. Daan na hinung gipahibaw sa embahada sa Nasud sa Israel nga abagahon nila ang gasto sa paghikay aron madala ang Patayng Lawas sa Pinay ug sa pagpalubong niini dinhi sa Nasud.